Uy, leway ato. Parang badong po, kagihana pa. Sa'yo po guys, butang. Uting ka na magbasura. Parang badong na pre. Kana Ilan niya akong lolo eh. Parang badong na, ato tuon po. looyan. Biliba na ko. Looyan naman. Masura naman na pre. Pare. Tugod na gina sa iyang kagugihan ni success. Di ba kwartaan man na kaisla sa una pre? Tungod sa iyang sigig pamadong nakwartahan man. Nga ano ko sa sekreto yung ano. Ako man tatag Nga ano masura man na ron pre. Unsa man? kukugi lang. Toy, naanap po na yung mga wakapanuwak ay. Ah, Hard working sa trabaho. Magkugi lang kita, pre. Bisan kita magkugi lang sa sige inom ba makwartahan na puntaan ni pre. kana pre mabaligya daghan nato ning atong butil mabaligya nato. Mao ba? Mao ra madato tani. Ato pre badong. Kay tala pre kay. Di Sa'yo pa kayo sa buntag, inom naman ho, yung mga... Wagi na magiging din yung mga panuhakan eh. Manghangit ako nito inom ron deres kuwa. Di na magiging kung balibad ang inom, ano eh. Oy, pre, badong! Ang badong! Sayuha man mo nag masura diha na unsa mangga. Silan pre, kanay yung hagi mo. Ako lagi. Hi pre. Paring Tomeg, paring Dimas. Pastilan na yung hang kalaki. Oy, matar, di yung kangay na yung hang style ninyo. Nagkamo lagi. Nakakot ng ito na yung mga lawas na sa'yo kayo, gino na Red Horse. Vitamins pre, vitamins. Wala ka vitamins tao na May name sa makataot ng tao na sa... May sayo pre kay dako gagi. Di, naunsa naman ka pre nga. Di masura naman taong ka nga. Dato man ka sa una. Building ninyo pila to kabuk. Sa gatos ka building ninyo asa naman dayrong Basig agi na sa sigig pamadong pre. nakana pre. Kadaot. Kadaot na pre. tinuod pre nga, dato ko sa una. Dato may gapon ni karon pre. Pero sa una, lahat ito kung pagkadato. Dato may sa una, kay sa una pa man to nga mamaligya ay pamiog mga uling. Dayon, nagipon may og kanila og mga kupras, mga manggang ni mga napulak dire mo na yung mga pangmaligya. Kaya akong gimo dire pre. Ako arang gipangutingkay ni mga binalbag sa ako aning lulo. Kini, kita man kini kana mga suka. Ako anang apuhan sa akong lulo. Isa nga iyang building niya 12 ka andana. Iyang patukod bag-o na gyang gipatukod ang 12 ka andana nga building. Agi siyang pagkadato. Gipabalbag, mali karon gipabalbag ang 12 ka andana nga building pre. Laliman ka bago pang nahuman, gipabalbag na pod kay magpatukod og laing building nga 24 ka andana. Tay pre badong. Kanang dosi ka na taas naman. Bago pang nahuman balbag na. Ipatasan pa. Kinata ka nato akong lolo pre. Taas na kayo ng 24. Building, di ba? Taas man na kayo, no? Taas na ng 24 pre ay. Pero mabara na, pre, sa... At may sa una, pre, wak man yung kamasayo guro, dato mi, pre. Dato dayon karon. Ay, dato yap. Dayon pre. Lulo na ako sa una, pre. Nagtagiyan ng mga building, pre. Di ba, pre, kabalo mang anak, pre. Oh, Building na, diya sa Makati, kanang pinakataas na building na, pre. Makati na may yuta da pre. Makati. Napon mo yuta. Nako kay ni yuta. Diha ano man dai sa Makati. Ang sa man po dai na. Kanang building sa Lulo, pre, may pinakataas nga building diya sa Makati. Ila pud tandana na yung kanang building nga pre. Taas na, pre. Oy, di maihap, pre. Kanang building sa Lulo, pre. China ni ka, pre, tuganan tika. Sige Gikan sa ground floor, paingon sa kinitumian, pre. Kanang, unsa gay ngalan anang kwarto, pre, ba nga sakyan, paingon sa taas, pre. Calculator, mangguro na, pre, di ba, no? Calculator. Sagad mo. Sa, Di na calculator nga na pre. Balbulator. o kana, pre, mana, pre, mauna. Buntag. Kamo ba? Ang hubog na gid kay mo ba? Murag dagkan kay siguro beer na yung nahrot ba? Agi sa right, Dili man wala gud. Luego, ra, pre. Ikaw calculator dili na calculator. Sa, pre, Sunday na pre. Sunday nga lang. Ha? Dili ko na siya balbulator. Ang tawag ana
elevator. Doon ra. Apit, Na yung apit. mga tor. Kapit. Pero pre, kana pre, kung sa ngalan ang calculator, balbulator, So pila ka anda namang gito pre. kanang 24 ni mo pre. Dili na imo paghambog. Gatusan pa na kapilo sa ako ang building sa akong lulo. Gatusan ka pilo. Matar hinubog Musa kayo. naman na imo. Hinubog naman na imo pre. Di, noon. Musa kayong elevator, gikan sa ground floor. Maabtan pag simana, pre, aya makaabot sa taas. Ay, mga kalaki. Wala yung resulta sa sige niyo kinumino o grade horse ba? Napulang ang kabayo ba? Yan eh, maka-bright ni Pikit. pre. Yung mga building ipanghambog. Sus, Ginoo, at kamaba. Mata na inyong kalaki. Maglagot ako maminawa na inyong Ay, isa, pre. Ay, Puro isa. hinubog na Ay, iyo. Okay, muli ko ano Ay, isa, pre. Muli ko ano Ayun na, sa binawa ko si Karing. Sige, sige, unsama na para magkumantayan ni isulti ni usulti mo apod. Kanang inyong, daw na mong panghambog ko. Kanang inyong building nga, dosi gandana. Dayan imuha. Sa Gipilo-pilo. kasimana, pre. Sa kasimana. Ground floor. Sa kasimana. Akag To. elevator, pre. To. Di sa kasimana maabot. Taas. Pagtama. Ako ang lulo. Di mo mo to. Toon lang mo. Ay mo gini sa Ginoo. Ano man eh? Akong lolo nagpatukod og building. Asa man po na, pre? Dapit. Sa Sindangan City ang iyang gipatukod. JML Builders. Saka akong lolo rito. Itaas agad. Inom siguro pre. Oh, pre, magtuo ka, anay. Istorya, anay nga. Gibantog, maning bulala, man kaya ni sa sindangan ni Tawhanan, eh. Noon. Pre. Pre, Tiwasa sa kugon. Tiwasa. Paminaw. Pre. Sige, pre. ako ba? Ganse ko ninyo. Ako, ganse ko ninyo o istoryahay ka na yung hinubog. Api na yung ipanginom. Be, ko ano be? Sige, pre. Parang yun ko ano eh. Inom, pre, inom. Para Yan, patas pre. na ano eh. Istorya mo ginambog. Inom. Ha? Ang last na ba pre boy mo palit. Wag problema pre, lagang kwarta ako Dato, pero kana dato, inyo ha. dato. Posible na kana inyo ha. Ang inom sa ko para ganado po ko sa inyong istorya. Matay. Palabo. Yamat pre, hupog mo na yung 100 sobra. Grabe. Grabe. Grabe pre, hupog. Rice wine pre. Lami, mangkayo na yung refre. O, sama na yung pre. Lawi na pre. Kisapon pre. Kisapon. Ayun. O, inanay na yung pre. O, sa... Maglaway na may nabili na ane pre, gamay na mga ito. Rice wine. Muna ipikto sa rice Pre, wine. kung ano yung sarang sa akin. Balik ka sa building nimo. Kuryo. Kamu na po, no? Lagay mo. Naitriga kita ato. Naitriga. Patiwas ako dito lagi. Pero ganang ko ito, Mino, pre. Ang sama Ako pa ang pa sa pamay iyo mo mga building, pre. No. Ang ako ang lolo. Paim na po ko, pinali. Ako ang lolo. Kapatukod ng building sa Sindangan City. JML Builders ang nag-contract. Dali mo sa akong lolos. Tubays babaw. Ingin na binot pre. Tingin lagi. Tinuti. Saka sa ang lolos building. Matay. Pag-abot sa kinatumian. Wala ka move on. Gigam yan. Gigam yan. O gimabaan pa siya building. Maset, pre, maset. Pre. Lantaw. Lantaw Mapa na. din na imong building pre. Mo galing yun. Galing ng Mo galing wa siya ka move on. Gi- Lamiaw, ay, pre. Kasi rest one o price ba? renders. Sige pre, pamilya. Pati wasasan ko ba? Sige, sige. Gimabaan ra siya sa building at kung lolo. Wala siya ka move on. Nagkaingon siya nga matay. Ito nga sa pre. Para mo taas pag igmay yung building. Ay nakakatarog yun. Kapag na ka pre. Pre, para maghuma na tayo. Sige, tiwasa na tayo mga istorya. Okay. Gimabaan na kayo. Gimabaan mo siya sa building. Oh. Sabi niya una-una. Maba ng building. Ambag siya pre. Ambag ang lolo sa building. Ang yapakan sa inyo. Ano ito, pre? Wa po ko kabalo pre kay hantod karon pre. Wa po mo po siyang tugpa. Ah,